this sa kamatayon dili makabuntog nini. Ang tagna ni Daniel bro sa propeta nga ang simbahan o gingarian nga dili mabuntog mao din ang simbahan. Mo na nga sa akong pagunahuna bro nga kining simbahan nga tinukod ang tao dili din ni makaluwas kawang lamang nga magpasakop ta sa simbahan nga tinukod ang tao. Mo na nga bro nga sa imong giingon nga 33 years 32 years kas katoliko tingali sa imong pagka 32 years atong ibutang dili ka aktibo sa simbahan magiyan. wala ka magiyahan pero kami bro Wala mapasabot. wala mapasabot sa pare or wala mapasabot sa mga Kuan pa aktibo sa kuan pa ba din? Kuwang ang simbahan sa Catholic pagdiya sa mga bata. Iya sa mga tao. Pero magsimbahan ka, bro. Oh, Magsimbahan ka. even ka? Wow, kabaw gud bakla. Even sa kung pantay dos, wa ko kabaw sa pagampo. Hmm. Ang pagampo day memorization. I've been 52 years nag-ampo ko, nag-memorize. And then, wa ko kabaw nga pagampo day grade gikan. Kung adto din. Ang uban man gud, bro. Ang uban man gud mo bitaw. Di ako na batid nga sa pabot sa mga missionary sa pagampo, dili memorization. sakto brad Sa uban man gud, bro. Mo bitaw ang uban moingon nga sa Katoliko pa ko wala ko mabag-o. Sa Katoliko wa ko'y nakatunan og Biblia. Ang uban man gud wala man gud sa di man gud sa may nimbahon. Basta nag Usahan man ninyo pag di mo mamatudloan sa pare kay kung dili san mo magsimba. Importante magsimba mo unya man maninguha mo nga naay mga organisasyon nga naa di mga Bible study o nga naay mga community nga naay Bible study. Wala mo gud ba din? Pagsimbahan mo gud, kuha mo gud. Kasi ba pag unaw, sakto na yung routine nimo. Wag mo kabaw na missionaries Katoliko bat na. Karayo kabaw sa dahagapon ng story sa sister na una din missionaries. Katoliko na yung missionaries. Oo na. na din ang sir na. Ang akong naibawan lang. misa nga Misa lang. Ibig gini sa mga community, di gini sila kabaw mo sakto kisakta. ka na kuha sa pagpasabot ka Di sa ang atong simbahang Katoliko sa tinud-an na lang wala gyud siya kuwang sa pagpanudlo. Ang mga tao lang gyud Uwang gyud dili lang gyud manimba, dili lang gyud manimba. Mao bitaw ang uban ko manimba man gani dili sad maminaw, ang uban di isud ang wali sa pari. Sakto man ang husto man gyud kayo ang panudlo sa Katoliko. Ikaduha pod, ang panudlo sa Katoliko di man gyud kuwang. Ang tao lang gyud usahay tapulan lang gyud kay mosimba, brother. Tapulan lang kay mosimba ba unya dili sila maningkamot nga naa di ay mga Bible study sa Katoliko. Naa di mga misyonero sa Katoliko. Muna ang uban mawalihan sa mga laing reliyon. bita ng mga Makaingon nila. May paninglaing reliyon no naa pa sila. Pero Katoliko wala. Pero ang kuwang di ay kita. Ang kuwang na anak nato. Kaya nga naman wala man ta maningkamot nga naa di ay mga misyonero sa Katoliko nga mangita gyud ta ba. Nga naabag gyud kay mga Katoliko nga musangyaw gyud nga mga magsudsud sa balay, magmisyon, moadto bukid. Mo man namon trabaho sister, moadto magjumig bukid sister, bisig asa nga bukid. Okay, magmisyon mi dagang kay mga Katoliko. Happy pa mi mga tagak dito sa Mount Malunggal. Kanang kanang natagakan ni Ramon Magsaysay. Magmisyon mi dito, manghatag mi dito birhen, amo ipasabot ang mga Katoliko nga mga inosente nga mao ni atong doktrina. Nga mga layo na kayo sa simbahan, di nakasimba, among ipasabot dito. Kung doon na may maingon mga Katoliko, ay ako, Katoliko ko kanito, wag yo ko'y nakatunan. Usawa man mo pagkatun, kay wa man ka maningkamot sa simba. Nya ikaduha po, wa sa ka mga tigpangutan na ba nga, bro, nabay mga misyoneros Katoliko, nabay Bible studies Katoliko, kay gusto ko magpasakop, gusto ko magpamimbro para matuduan ko Biblia. Inana ba? Nya usahay, ansa? sa Mateo nga pag manuktok ka ba aron ka pagablihan Kuan, siya nga kuan Mateo. Mateo mga sa nga kung manuktok ka pagablihan kung mangayo ka pagkatagan ng buti masabutan na sa Dios kung once nga naa ka sa simbahan dapat mutuktok gyud ka aron ka makakaplag ba kung pagtuo o sa imong sitwasyon ba nakasabot ko kay daghang Katoliko karon nga way ka pag-aagas Biblia simba lang o magsimba ang batasan ba mausab ano man ang ilang mong mindset nga simba adlaw Domingo di na tamo simbag another day ang Gusto gibuhat sa Katolik na kanang
Kanang madness na ang hindi mo nga. Mga tao simbal lang. Nya wa babago. Wala mabago. Oh na. Kung sige buhat sa Katolik bot na. Oh. Kana siya bro, example ha. Di magyud na madinay no. Tungod sa kadaghan sa Katoliko. Daghan sang manimba. Nya daghan sa mga Katoliko nga inigikan sa simba, gikan sa pagsimba, mamalikas, ang uban manugal. Oh. Ang uban gani mga minister pa gani mo hapit pa gani sa kanang inom unya ang uban gani sa mas tawag kana sa buwangan. Nya magsulo pag kanang kuan pa sa minister. Pero kana siya bro unsay aksyon sa Katoliko ana bro. Ang simbahan gyud ana nagbawal gyud. Kung atong basahon sa panudlo sa simbahan am jutay katikisim no. Na kanang katikisim bro libro na siya sa Katoliko bro, mga official nga libro sa Katoliko. Mga panudlo ba, mga disiplina, mga doktrina sa simbahan unya. Kana brad ang aksyon jud sa Katoliko ana nga kanang tao nga mga Katoliko nga gikan sa simbahan unya wa gyapon mabag-o. Kanang tawhana Katoliko na nga mga badlungon, mga Katoliko na nga wali sa pari, wala nila i-apply ang giwali sa pari. Hindi ka po sila maluwas Oo. sa Katoliko. Kay nga naman ter, mura ra gud na siya og sabon brad. Example ako mamaligya ako og sabon. Unya bisag sige pa kog ingon nimo nga kining sabon o gamitan ni makahumot ni simong lawas, makaputi ni simong lawas. Sige kog wali ha, sige kog wali nimo makaputi ning sabon. Pero kung ikaw dili na nimo i-apply, Yung gamit doon. maputi ka mahumot ka. Dili. Kay nga naman asaman ang sayop, ang katubang na maligya, dili ang namaligya mo sayop brad. Ang sayop ikaw. Kay nga naman mingom ka wa man jud ko mahumot. Wa man jud ko maputi. Unsaon man kay naman nimong diferensya. Kay ang gisulti nato sa pari, wa man nimo i-apply. Mo na bro, ang kuana na sa among simbahan bro. Kanang mga klaseng mga Katoliko bro. Kanang mga klaseng nga mga Katoliko bisag sigig simba unya wa gyud pa mabag-o. Kanang mga klaseng Katoliko gyud ang mga badlungon. Pero ang simbahan brad, pero ayaw ibutang sa una-una nga tungod kay daghang mga badlungon sa Katoliko, ang Katoliko sayop na ni nga pundok, sayop na ni nga iglesia. Dili gyud na mao ang baruganan ha. Kay nga naman bro, wa ka ba? Kita na nasayod jud ta bro nga ang Biblia. Ginoo. Oh, nasayog jud ta ang Biblia. Nagtudlo gyud ka nato nga ang katawhan sa Dios. No, klaro kayo ang katawhan sa Dios. Naagyod kanila ang mga makasasala. Niingon gyud ang Ginoo. Naagyod na sa Jeremias, Jeremias 51 ngadto sa 5. Niingon ang Dios, ang akong katawhan. Niingon ang Dios ang akong katawhan. Daghan kanila ang mga dautan, mga makasasala. Pero unsay ingon sa Ginoo? Niingon na ba ang Ginoo nga pero tungod kay daghan nilang makasasala, dili na sila akong mga anak, dili na sila akong katawhan. Unsay giingon sa Ginoo? Bisag daghan kanila ang makasasala, bisag daghan kanilang dautan, ako nahigugma og nagpabilin gyapon sa akong katawhan. Sa to paniingon gyapon ang Ginoo nga bisan ang akong katawhan, daghan kanila ang makasasala dautan, pero ang Ginoo nagpabilin gyapon makiguban siya katawhan. Sa to pa bro, ang tinuod nga katawhan sa Dios, naagyo di ay mga badlungon. Lagi badlungon. Naagyo di ay Wala mga gyud kang tao. kanang mga dautan. Kay kung muingon ka nga dito lagi brad sa bunagi nindot na lagi kay ilaha kay pulos na mga tarong, wan ay mga bisyo. Makaingon ka nga kanang mga tawhana dili siguro na mga pundok sa atong Ginoo. Di man nakatawhan na sa Dios. Ang tinuod nga katawhan sa Dios Bruno kung Lagi imo badlungon. basa ang Biblia, naagyo mga badlungon. Kay kung muingon ka mga bunagi lagi mga tarong na, wan ay bisyo. Kana wala man kun na sila bisyo, makasiguro kung madi na sila katawhan Example, Diyos. ikaw kato si Kay Kristo. naman sa Biblia, kay niingon si Kristo. Nga mo ani ko sa kalibutan Mateo dili alas matarong. 9:13. Mateo 9:13, niingon si Kristo nga nianhi ko sa kalibutan. Dili alas Dili matarong. pagpangita sa mga matarong, Hmm. kundi sa mga makasasala, sa mga bisyoso, sa mga adik. Niari si Kristo para sa mga bisyoso. Sa mga makasasala, ang pangutana, Kana pundok. muadto taog ka ng prisuhan. Unsa may sagaran natong makitaan nga nga priso? Di ba mga Katoliko? Mga badlungon mo di sagaran nga priso mga Katoliko. Dili man na madinay. Pero tungod ba kay ang mga Katoliko daghang badlungon? Kanang reliyon nga Katoliko dili na ba tinuod? Sayop na ba ng reliyon na? Di isa na mao. Nagpabilin gyapon ang reliyon nga Katoliko tinukod gyapon. Tudlo ya bugin sa. Katawhan gyapon sila sa Dios. Kaya nga naman kay ang tumong din ni Kristo nga nianhi siya sa kalibutan aron man pagpangita sa mga makasasala bro. Mo na siya bro kay ang tubang na siya pangutana bro kanang mga Katoliko nga mga nagpabadlong, mga Katoliko bisag simba sa simbahan,
inig-uli sa balay, manugal, manari, mamalikas, kana mga klaseng Katoliko bro, mga badlungon na mga klaseng Katoliko bro. Ang wali sa pari wala nila gi-apply. I never judge naman sa ilaha bro. Oh. Kung sa'yo lang pinay. Kasi, hindi ako makaluwas nila. Hindi sila makaluwas na. Ang read lang ako sa Bible naman. Muna ako nabak na. True lang. Hindi ko mukha nilang inom sila. Simba, palong simba. Pakmong simba, inom. Inuman. Kung sila pa nun. Lahara mo lang bro. Oh. Pero balik ta bro, arita sa tinuod nga simbahan. Ang Mormons bro, ato namang gyud siyang nabasa sa diri sa mga dagkong kasaysayan bro. Nga kining Mormons, kani dili magyud nibot buhat amo ano, na magyud ta ebidensya. Kining Mormons bro, tinupod ra magyud siya ni Joseph Smith bro. Unya, asa magyud ta magpasakop bro sa katong simbahan nga tinukod ni Kristo o kanang simbahan nga tinukod lang tao. Ika bro, kung ikay pa desisyon na asa magyud ka magpasakop sa simbahan nga tinukod lang ni Kristo o ang simbahan nga tinukod lang tao. Dakul sura mo tubagon mo na ako. Ha? Kasi dito tubagon mo na ako. Para nakso. Ano man bro? Bias na ako sa Father na bro. Unta ko diyan, kinyabot na ako. Holy Spirit, guide us. Natuntan. Nasa Holy Ghost sa Bitnaon mo. Mo guide na ko Bitnaon. Even bitaw mo sa Book of Mormon. Before ko nibasa na mga image ko niya o even the Father o tinuod bagid ang Book of Mormon. And then one time damgo ko. Isulti man sa damgo na ko. Muni tinuod. Pero wako kabaw o Book of Mormon mato. Bas isulti sa testimony sa kong ginabuhi. Yes, muni ang tinuod. Kanang Book of Mormon bro ba? Mao ang ginahigit padudlo ay nagisgot sa Book of Mormon no. Kanang Book of Mormons mao man kuno na ang laing kasabutan ni Jesus Christ. Yes, yes. Sa akong nabasahan ana bro, namo koy Book of Mormons. Nganong dunay basahon nga Book of Mormons? Ang kamugna gyud ana bro si Joseph Smith. Yes, yes. Si Joseph Smith ra gyud mo hinungdan nganong dunay Book of Mormons. Sa ato pa dili hinungdan nganong dunay Book of Mormons tungod ni Jesus Christ. Tungod ni Joseph Smith. Nya pangutana bro, sa imong desisyon ana bro. Nga nasayod man gyud ta nga ang Mormons tinukod lang gyud na ni Joseph Smith. Nya, do na may simbahan nga iya ni Kristo. Pangutana, asa man gyud ta magpasakop ana sa tumang pagpaubos og sa gugma. Do na man gyud simbahan nga tinukod lang tao. Nya, kung sa simbahan nga tinukod ni Kristo, asa man gyud ta magpasakop ana bro. Oh. Both simbahan bro sa Catholic Mormons puro may nagugma. Oh, wala may reliyon bro na nagpudlo yun sa kuhan ang kanang reliyon nagpudlo sa gugma. Oo, mutao na sa Catholic. Oo, kita. Mutao na. Sa Mormons na asad. Ang aside lang bro sa laing reliyon, usog aktibo kay sila sa kanang gani pagsangis balibalay. Mantay ka sa mga Bernardin, aktibo kayo. Ikumpara nimo sa Katoliko, ako Katoliko man ko. Nihit kayo. Ato igno mga wala kayo mga pagsangyaw ba? Pero kung imo yung sabton bro, ana ay mga pagsangyaw sa Katoliko. Sama na mo, defender, missionaries, ikaw sa balibalay, pero dili sasama gyud sa parehas born again nga naa sila kapilya diyan napita, ila gyud ang sungkon-sungkon na ipanuap nila. Pero ang Katoliko karon bro, tungod sa kahitik na ron, naghimo ang simbahan og pamaagi. Sama na mo ni Bert Carlo, Sister Tere, na naagi magsasangyaw sa Katoliko mag-house to house. Ang amo lang kuan bro. Ano tayo sa una man yung tayo bro, na inano bro no? Since 1999 tingal 1995 ting ali-ala ba until now ba na ba no? Kay sa San Vicente Parish Church ay mga bukad, buhay katiling man sa Diyos. Pero buong ko karong mga tuig daan na friction wala na. Na wishes of love. Sakto gyud bro. Mga seminar. Naunta ka. Ay no, naipunta ka mag-aapam. na. Tagalit. Dili padayon ba? Dili padayon mo ito. So sa to pas, mayo di karon nakasabog sila naa na.
Naana. Sige. Makayo ta sa naulong tato sa nang panaglas. Oh. Sige. Kanang, Kuwang sa mga magsasangyaw ba? sige. Ato ingnon nga wala kay magsasangyaw na napakuna. Kanang Ngali. pwede ko paabot din kanang 2011 appeal ko sa usa ka grupo nga gitawag og MMA. Tawag meaning sa MMA, Mary's Missionary for Evangelization. Ug ang function nila pero dili na may Mary's Missionary for Evangelization in each parish. Naa sa Bugo, naa sa basta pila ka 100 plus nga simbahan nga nanay MME, Mary's Missionary for Evangelization, mga Katoliko na sila. Pero ako napasakop ko sa under sa diocese sa MME. Dili sa asa nga na-connect sa parishes. So karugma na ay ang diocese na ay pag-graduate nga 5 months silang nagtuon sa pagka magsasangyaw. Taga Domingo sila magtigom-tigom og graduation nila ugma 10 naay misa paghuman dunay program naay pagkaon naay program dito masaksihan nimo brother. Doon na ada ay mga magsasangyaw kay mga different parishes kadayosisan man sa level na asa karon mag-gather sila sa may Talamban kang Monsignor Fred Crickembek katol ka ilang sa LGC brother. Dito sila mag graduation. 5 months na sila nagtuon sa pagkamagsangyaw. Dili lang na sila ingon nga pagtuon nila pila gud ka topics nga ilang nahuman. About sa faith, about unsa to natun-an sa mga natun-an sa kaparian sa dusi ka years na pagtuon sa pagkapari. Una sila na pari. Di ba? Nahimong pari ang usa ka pari, gumikan nagtuon sila sa dusi ka tuig. Mong naabot sila diha sa San Vicente na mga kapari. Wa na nagsinusayo na silang kundi ni hawa na sila panimalay para nagtuon sa seminaryo. Kitun-an sila sa Ginoo. Pag una doon sa kapasar kasi sila sa pagkapari, itawag sa pagkapari, ngayon sila para na-assign sila sa San Vicente, na-assign sa asa nga to. So, kinsa may una, gyud so, ang kinsa founder gyud sa pinaka leader gyud sa kaparian, who? For present moment. Sa mga kaparian. Bishop Palma? Sa Cebu, sa Bishop Palma. Pero sa whole world. si kuan si dili si kani si Katuno Santos. Di karon. Pope Francis. Pope Francis. Ang sa to papa de. So, ikapila na si Pope Francis is 266. Pero kinsay pinakaunang Santo Papa, brother? Klaro si Pedro man gyud. Pedro, gusto ito yung gingon ni Pedro. Gitukod Pedro, gitukod ko, basta balik pa. Mateo 16:8. Kaneo Mateo 16:18. So, ato ta magpasako. Nga niingon jud diri si Kristo, ikaw mao si Pedro. Sultihan ko ikaw mao si Pedro, og ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia sa ato pasimbahan. Og bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Nya, kinsa man as Pedro usa sa mga 12 ka apostoles. Mao gigihatagan ni Kristo og yawi nga mao ni siya ang leader o pangulo sa simbahan. Mao na sila nga ang mulang nito kuna katong mga pagsasangyaw katong ingon ako sa MMA muna gibuhat nila nga go therefore make disciples to all nations na yearly naghimo gid sila og mga disciples brother na atay mga nagsugod na ang MMA brother 9 gikan na sa gawas ni ato man nag-eskwela man dito si Monsignor Fred ang pari gid then gidala niya sa Cebu og
ang first nga mga disciples gyud sa pagkatinuod nga gidala ni Monsignor gikan siya sa nagtuon siya sa asa to Davao niya different kanang para mga foreigners, mga different kanang countries ba nga nag-abot-abot ya usa na siya og si Sir Lala katong karon nga kung adto ta ugma nga masaksihan gyud na makita nimo si Sir Lala ang usa ka madre nga nakatuon dito sa pagkamagsasangyaw ug gidala niya dinhi sa Cebu ug ang first nga mga nahimong MME nga simbahan nga mga misyonero nga nagtuon sa pagka-missionary 6 months sila pagtuon ang simbahang San Vicente pero karaan naman sa kuwang naman kay sila mga 60, 70 naman sila wa na sila naglihok now pag 2018 pag eskwela na ako 2011 2018 nakamug na gid og mga disipulo ni Jesus nag-gather me nag-house to house me o kanang Mama Mary and then sila invite na mo ang katong diocesan nga nagtuon gyud og pagkamagsasangyaw og mas na master na nila og nanay mga magsasangyaw sa San Vicente wala na pandemic man so na stop ang pagsangyaw. You know, sister, wala ko ka bawal ng grupo sa sistema pero one thing ang nitatak sa akong mind nga pinakalig-on nga gikuhan sa Katolik diba kaunsa? Corpus of Christ. Couples. Ang Corpus of Christ. Nindot kayo. Kung ilan na itong napadayon until now, Naaman ka rin, Brad. nabungkag diri mot naon. Sa parokya diri nabungkag. Yes, ang Corpus of Christ mo uta gid ito'y pinaka nindot nga gibuhat sa simbahan butong naon. Unta. Pero umbot nganong nawagtang bot naon. Gamay ra siguro mga membro diha siguro. Pero ang nadunggan Ang Corpus of Christ sa panahon sa kong papa there's issue. Mao din na. You know what? Di lang ko sa Panginoon, wala naman tubot naan, pero abot na. Hindi ko sa ilang. Ang pasto sa Corpus of Christ, nangabit. sana. Muuto na ato ang sistema sa grupo sa kong papa. Ito ang papa, likon. Leader na tayo yung Papa Ato, Brad. Dili ang leader lang, pastor nila diri sa taga sa Mag-uno. And then both wala kupos man, kupos and then wala lang dama balabong kag nagkatimikan ang Kasalanan. nagkabit ba nana ba Pero na tuo jud ko nga katong kupos guys padayon to until now pa pero wa man di ay Nabungkag tugod tong nagabungag botlaon dili man to buhat ni Jesus, buhat mo sa Satanas. sa kuan to sa ila tong leader ba? Kupos Christ until now naay hapon tuo ko ba nga kupos Christ O na magyapon Naamang Sa mo ang parokya na magyapon ligon man ang Sa bukol. parokya bro sa Paris Press na. naman gyapon. Paris Press na mo approve na kay Sa- sa mo alang si FD sa Pirti man dagana couples. Oo. Dagang kay gipang kasal, Magdepende na sa parokya samot daga ng mga samot og nailalis-lalis. Di man jud na mawa ang organisasyon ay mga lalis-lalis usan jud mga bungkag tir. Nya mga kwarta, maghisgo na kwarta ano ba? Mag-isag sapon makatoliko mag-isag balik sapon katoliko rin na to ipunyagan og balik siya. So this siya organization Corpus for Christ pakasal mo siya. Nailibre punso kas pakasal. Then libre na ko kaila brad. Daghan ko ma-connection nga mga sponsor ko kasal brad. Kaya karon ganina asa saksim gina sila brad oh. Imong pag-umangkon nakoy connection nga maestra siya bago siya na nag-graduate ko pag maestra estudyante na nako siya sa pagkakatikis ako katikista nito sa among kapilya kuan na nako siya kanang estudyante na nako 11 years old pa na siya karon graduate na siya sa college niya education now pag simbahan nag-abot mi simbahan ganina kato akong estudyante nga bagong ni-graduate karong tuiga mahimangma daw simbahan ganina sila nang pisal sila ako nagkalingaw ko
Hey, dahil nalipay ko nakita ni. Ikuan ti ka ha ka ng invite ka na mahimo kang tutor sa katong sa kabata ito yung pagbanton na nga diin wala yung mama na o papa tabangan na ko okay willing siya ay ato sa amo ari siya ayaw lang pwede ra gyud siya sa iyang angkol but sa balay magki-tutor nimo sa ambal balay kay dako man to place amo kanang okay how man so dito siya mag-tutor ka rin siya okay kay kuan at soryetaan na mo nga namo ko yung number niya silingan taga diri sa tambag do sa so pag gyud nakuwang ang Ginoo gyud nato Sa imo naagyon nimong desisyon bro. Naagyon sa naagyon nimong desisyon bro nga asa ka mapasako. Sa mga gahong giban. Dili ba mi kabuot bro? Diyos, Dili mi kabuot nimo kay mao magyud na nakabag-o nimo sa usam na ka instrumento ang imong kanang Mormons nga nakapabag-o gyud nimo. Pero kinahanglan gyud para makumpleto gyud ang imong pagbag-o kinahanglan naagyo ka sa sakop magpasakop gyud ka sa tinuod gyud ng simbahan. Kay kung maghisgot man daw tag pagbag-o dili naman na dili ta ingnon nga dili ta makaingon nga ang Katoliko daga kung anak ko sa Katoliko di man ko mabag-o mabugoy man gapon ko kung anak ko sa Katoliko di man ta makaingon ni ana bro kay kung inyo lang jud isod ang hunahuna kanang inyo bitaw isod itatak sa hunahuna og kasing-kasing ang iwali sa pare mabag-o magyud ka dili naman na mistil pa nga mulayat ka sa simbahan nga Katoliko mubalhin kag laing reliyon aron mabag-o ka kay ang Katoliko kuno wala kuno makapabag-o nako ang diferensya na ana nimo dili ang atong simbahan kay ang atong simbahan god wala man na magmakulang ang atong simbahan nga Katolika ang simbahan kanunay kada oras na misa kada oras ganoy kumpisal magwali ang pari mahitungod sa ebanghelyo nya ikaduha pod ang atong simbahan dunay mga Catholic Bible study unya karon nganuwa man ko mabag-o ang diferensya na ana nimo ang diferensya kay ang wali sa pari wala man nimo i-apply karon ngano man lagi ang mga Katoliko lagi daghan man lagi kayo mga santo sa Katoliko nga wala na kinahanglan wala lagi sila mobiya sa pagkakatoliko aron lang sila mabag-o kana silang Pedro Calungsod sila San Lorenzo Luis di ba daghan mang nga santo sa Katoliko si Monsignor Camumot di ba si Padre Pio si San Agustin grabe kay kabisyoso grabe kayo inom nya ang inahan pa tampalungon pang ang ginikanan pero ngano man si San Agustin nganong nabag-o man siya nga dili na mistil nga mubiya pa siya sa simbahan ngano nabag-o man siya sa to pa bro dili mo rason tungod kay aron mabag-o ka mubiya jud ka sa Katoliko dili na siya mo rason brad di na mao bro mo na ako gipadesisyon yu kanamo gisaysay namang yun nako ang listahan sa tanang mga denominasyon Mormon, Saksi ni Jehova, Pentecostal, unsa pa na diha Iglesia ni Cristo gisaysay namang yun na nako bro nga kana sila tinukod ra gyud na sila tao unya do namang gyud nag-inusara gyud ani namang gyud simbahan nga nag-inusara nga mao gyud na kang Kristo unya pangutana bro kana kang Kristo nga simbahan willing ka ba nga magpasakop ni ana Bisay na po na po mo bro. Ako bro. Nilaitment ko sa church. Sa Mormons. Missionaries. Itagluan ko mas matakot. So, umingon ng kabro. Balik ko sa Katolik. Quality mo kayo. Imo man desisyon. I always pray na Heavenly Father, bro. Kung sabi kong tinuod, muna bro, isod kayo. Mutawin, pumunta na ako na ako. Duha, church, yung kapilion. Pero kining atong gibasa karon bro nga kanang nasabtan ako yung gibasa. Nauna. Mm. Klaro man ako, ba't naan bro? Guide niya, Spirit.
ang grasyang kinahanglan niya. Grasyas Gusto Ginoo. ang nakakuan mo guniya gud ang Mormons mo magin naka una pagsangyo sa ba bro? Ang dito Enlighten niya. Enlighten. Mo na nakapakuan nimo. Na sakuan. Nakabaton kag kahayag.